Magpadayon karon ang operasyon sa Cebu City Police Office CCPO kalabot sa mga libod suroy sa Dakbayan sa Sugbo. Kinihuman nga gitagaan sila og kamanduan ni Cebu City Mayor Michael Rama sa pagpadayon niini bisan kon humana ang Hunyo 12 nga una niyang gihatag sa kapulisan. Gipasabot ni Police Colonel Ernio Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office CCPO, nga ang hingpit nga pagpanghipos sa mga libod suroy sa Dakbayan mula na't pagyod og taas nga proseso. Kinihuman nga sayod siya nga kanunay usab nga adunay maabot nga mga libod suroy sa kanlanan sa Dakbayan. Gawas pa niini, dili usab kalikayan nga mamalik ra usab ang pipila sa kanlanan human ila kining mahipos. Gani gikan sa Hunyo 13 hangtod sa Hunyo 18, moabot sa 25 ka mga individual ang nahipos sa CCPO. Di-indices niini ang mga minor de edad, samtang siyam niini ang mga hamtong. Sa kinatibukan moabot sa 249 ka mga individual ang nasikop sa CCPO. Sukad nga ni Mando si Rama kalabot sa pahingusog sa paghipos sa mga libod suroy sa Dakbayan. Kadaghanan niini gibutyag sa direktor gikan sa area sa Barangay Mambaling. Kita man gunato nga kini siyang problema, dili siya pwede kanang isa lang ka agian. Continuous gid siya kay naa man gyud mga boot na mga kuan, na mga boot na mga libod suroy or street wheelers diri sa Cebu City. Samtang gibutyag ni Dalugdog nga aron masigurong masustiner ang ilang kampanya sa mga libod suroy, adunay mga personnel sa City Mobile Force Company kon CMFC nga ila karong gitahasan nga mamukaw sa mga libod suroy sa kadlanan sa Dakbayan, kauban ang Anti-Mendicancy Task Force. Hinuon gipasabot ni Dalugdog nga dako na og kausaban ang kadlanan sa Dakbayan sa pagkaron. Itandi niadtong wala pa manghingusog ang kapulisan sa paghipos sa mga libod suroy. So far karon no, wala na tayo kayo ikanang kuan gyud. Dili na limited o minimal na lang kayo ang kanang makita nato na libod suroy. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.